Praise. May buntag ka natong tanan. Men, salamat sa Ginoo sa iyang kadasing nga iyan na pong gihatag ka nato aron magkatigom na usabtan ni ining kabuntagon. Sa dili pa rin nato sugdan arita sa opening prayer nga pagadadon ni Sis Russell. Amen. So pabilin ta sa pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo. Adto ta sa mga pag-ampo mga igsoon. Mulitok tak mga pag-ampo. Niata niining sayo sa kabuntagon. Kay gusto nato nga ang Dios mapasalamaton ta kanunay sa iya. Pag-ampo ta mga igsoon. Atong i-focus ang atong kasing-kasing ug hunahuna ug atong isentro ang atong kasing-kasing ug hunahuna ngadto lang gyud sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Ampo ta labing gamhana namo nga Dios niining sayo sa kabuntagon sa makausa o Dios. Ania kami amahan, ania ang imong mga katawhan Lord Jesus nga magaduol nga na kanimo o Dios. Lord, ikaw ang Dios nakakita sa among kasing-kasing ug hunahuna gikan sa among lapalapa hantod sa alimpulo amahan. Ikaw ang Dios nakakita sa tanan amahan. Lord, kung aduna ka may nakita Lord Jesus, sulod sa among kasing-kasing, sulod sa among hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa tibuok na mong pagkatao amahan. Limpyuhoy kami o Dios. Kay aron walay makaali, walay makababag diha sa imong igdulungog o Dios. Kay Dios man ka nga dili makadungog sa mga tao nga adunay babag sulod sa kasing-kasing ug hunahuna amahan. Salamat o Dios niining sayo sa kabuntagon amahan nga ikaw ang Dios nagalimpyo sulod sa among kasing-kasing sa tibuok na mong pagkatao amahan. Salamat o Dios. O Lord, salamat Lord sa imong pagkamaayo o Dios. Salamat Lord sa imong pagkabuutan nga Dios. Dios ka nga walay sama. Dios ka nga mapinanggaon. Dios ka nga silimbahon. Dios ka nga magbubuhat sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Bisan pa Ginoo sa among makita sa among mga mata amahan. Sa wala na mo makita o Dios, ikaw ang Dios nagbuhat ni anang tanan amahan. Lord, salamat Ginoo sa imong pagkagamhanan nga Dios. Mapasayloon nga Dios. Gamhanan nga Dios ug Dios nga walay makatandi. Dios nga walay mahisama sa wala kami ikatandi si bisan kinsa. Ang imong pagka-Dios amahan. Grabe ka powerful. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat kay Ginoo sa imong pagkabuutan. Ug bisan pa Ginoo sa among pagsugod karon amahan, sa among panimbahon amahan. Ang imong pulong amahan nagpahinumdum kanunay kanamo Lord Jesus. Nga kumusulod kami diya sa imong presensya amahan. Mabati na mo Lord Jesus ang tumang kalipay, tumang katagbawan sulod sa among kasing-kasing o Dios. Lord, ikaw o Diyos mag-bless amahan sa matag-usa nga niya karon amahan. Padayon nimo silang i-bless amahan. Ug bisan pa Ginoo sa magdala sa mga alawiton ang akong kinabuhi Lord Jesus. Sa modala sa praise and worship o God, Lord, gamita ko amahan. Gamita ko o Diyos nga walay lain akong simbahon, walay lain malitok sa kong baba Lord, kung dili puno sa imong pagkamaayo amahan. Lord, ikaw o Diyos magadihog ka na mo amahan sa imong supernatural anointing of the Holy Spirit nga mao'y manulti karong kabuntagon amahan. Ug bisan
bisan pa sa mo play sa mga drums, sa piano, sa acoustic, sa lead guitar, Amahan. Ikaw, O Diyos, mag-bless, Lord Jesus. Nga sa ilang pagtugtog, Amahan, walay laing singkit sulod sa kasing-kasing, kundi ikaw ang Diyos mabayaw, kundi ikaw ang Diyos mapasidunggan, mapataas sa tibuok na mong kinabuhi, Amahan. O bisan pa, Lord God, sa imong alagad, Amahan, nga magadala sa imong pulong karon, Amahan, kabuntagon, Lord Jesus. Lord, ang imong pulong, Amahan, nga imong gipaabot, Lord, sa matag usa ka namo, Amahan. Tabangin ni kanunay, Amahan, nga kami madinawaton kanunay sa imong mga pulong, Amahan, mga pagbadlong, Lord Jesus, nga kami madinawaton sa imong pulong, Amahan. Kay kung ang tao nga imong gihigugma, aduna gid kanay mga pagmaymay, aduna gid kanay mga pahimangno sa kinabuhi. Kay dili ka gusto, Amahan, na adunay usa ka tawo, Ginoo, nga malaglag. Gusto nimo, Lord Jesus, nga ang imong gipakamatyan dito sa cross, Amahan, nga imong mga katawhan. Gusto nimo, Amahan, nga makasulod diha sa imong trono, diha sa langit, Lord Jesus. Salamat, Lord God, bisan pa, Ginoo, sa nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko, Lord Jesus. Wala man mi, Lord Jesus, nagkailhanay sa uban, Ginoo. Wala man mi nagkailhanay, Ginoo, in personal, Amahan. Apa nakiduyog sila nga anak kanimo, Amahan. Kay sila nito usab sila nga ikaw ang Dios, Ginoo, nga giilagaran, ug Dios pud namo ang among giilagaran. Usara gyud mao ikaw, Ginoong Hesus. Mao nga usara gyud mi diha sa pagpangalagad nga anak kanimo, Amahan. Lain-lain man ang denominasyon, Ginoo, lain-lain man ang ngalan sa sikta, Amahan, pero wala kami laing gibayaw, Amahan, kung dili ikaw, Lord Jesus, sa among tibuok kinabuhi, Lord God. Ubisan pa, Ginoo, sa among nasod, Ginoo, nga nagdumala, Amahan, hantod sa pinakaubos. Ikaw ang Diyos na sayod, Amahan, kung unsay mga kasikas karon sa nanuluhan, Lord Jesus, sa among nasod, Ginoo. Ikaw, O Diyos, Ginoo, magabutang nila sa alam, Ginoo, nga pasi og sibo gidya sa pulong nimo, Amahan. Kaya aron ang duang mga katawhan, Lord Jesus, dili mag-suffer, Ginoo, dili mag-antos, Ginoo, sa kung magdumala, Lord God, kung wala makailang anak kanimo, Amahan. Lord, ipaila usab, Lord God, Lord, aduna kay gamiton, Amahan, kay sila usab makaila diha, mutuo sila nga anak kanimo, Lord Jesus, nga mutuo sila, Lord God, diha sa kamatuoran, Ginoo, nga walay laing gyud gitudlo, Amahan, walay laing simbahon kundi lamang ikaw, Ginoong Hesus, Ginoo. Lord, bisan pa, Ginoo, i-bless, Amahan, sa mga kasimbahanan karon, Lord Jesus, nga nagsimba pod usab sila nga anak kanimo sama kanamo. Nagsimba usab sila, Lord God, sa spirit and truth, Amahan. Espiritu o kamatuoran, Amahan. Ikaw, O Diyos, magapanalangin usab kanila, Ginoo. Ikaw, O Diyos, mag-bless kanila, mag-sustain kanila, Lord God. Nga, Lord, wala pod lain silang gisimba karong orasa, Lord God, kung dili ikaw ang Diyos, Ginoo, nga maoy tag-iya sa among kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord God, bisan pa, Ginoo, sa among mga kasilanganan, Lord God. Kutob sa makadungog sa imong mga pulong, Amahan. Lord, ikaw, Diyos, mag-bless usab kanila, Lord God. Ang mga pulong usab, Lord, nga ilang madungog, gamitag to, Ginoo, nga mooy mo ministeryo, Ginoo, sulod sa ilang kasing-kasing, Amahan. Lord, i-bless sila, Lord God. Kanunay ang gugma, kaluoy, magbugkos kanila, Ginoo. Kanunay ka, Lord, pag-uban kanila, Lord, i-safety mo sila, kanunay, Amahan. Kaming tanan, Amahan, Lord, amo dyan giangkon, Amahan, kung wala ka, wala gid kami mahimo, O Diyos. Lord, mag-unsa na lang yun, Amahan, kung wala ka, Lord God. Salamat, Ginoo, nga naami, Amahan, nga tigpanalipod. Diyos ka nga kanunay nag-uban, nakaagi man tinuod ang mga katawhan, Lord Jesus, sa mga tayog, Ginoo, tayog sa
na sinati sa mga tao, Amahan. Lord, gimingaw ra gid ka, Lord Jesus, sa mga tao, Amahan. Gusto ni mo, Lord God, pinaagi sa mga tsihidya, Lord God, nga na sinati karon, Lord God. Gusto ni mo, Lord God, nga wala sila'y laing sampiton, Amahan, kung dili ikaw, O Dios. Ikaw, Lord Jesus, ang ilang masampit, Ginoo, nga mutuo sila, Amahan, nga aduna kay gipadala nga mao si Ginoo Jesus, nga anda muluwas sa tao, Ginoo. Muluwas, Lord God, sa gikan sa kangit-ngit dadon ngadto sa kahayag. O Lord, tudluan unsaon pag kinabuhing matarong, unsaon pag kinabuhing matarong diya sa imong atubangan, Amahan. Salamat, Lord God, sa imong paghigugma. Dako kayo ang imong gugma sa imong mga katawhan, imong gimahal o gipakamatyan dito sa cross. Tugus imo pa jud giandaman sa tanan, O Lord Jesus, aron makaalagad nga na kanimo, Amahan, sa adlaw nga na kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo gikan sa imong pagsugod hantod sa paghuban. Ikaw, a Dios, magahuban, magahari sa among tagsa-tagsa kaginabuhi. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Dios, magaingong. Amen. Usbon ko, may buntag ka natong tanan. Amen. Maayo ba ang atong sayo sa kabuntagon? Amen. Maayo kaayo igsoon kay sa mga nangaging mga simana, mga igsoon, aduna tay madunggan mga igsoon nga mga pagtayog. So bless kaayo ta nga bisan pinisik ra ang atong masinati tungod na sa pagproteksyon sa atong Ginoo. Amen. Kay kung sa atong makita karon sa lain natong mga lugar, kanang grabe kaayo ang ilang nasanitian. So gusto sa Ginoo nga karong kabuntagon ato siyang mapasalamatan. Amen. Mapasalamatan nato siya sa tibuok natong semana, sa atong panisikay-sikay sa tibuok semana. Gusto ni Lord nga karong adlaw ato siyang masimba. Gipahinumduman ta sa Ginoo nga karong adlaw gikinahanglan nga aduna tay kasing-kasing nga mapasalamaton diha sa atong Ginoo. Amen. Amen. So sa atong pag-awit mga igsoon, atong lamanuhon ang atong igsoon diha sa Ginoo. Amen. Da lamanuhon nato, da pakapina nato og kanang maanindot nga pahiyom. Amen. Yes, Lord. Ingon diha kumusta pagaksa ko, Ginoo. Yes, Lord. Atong lamanuhon ato igsoon diha sa Ginoo. Kamalipayon nga nag-iusa, mga anak sa Diyos nagkakasadya. Kamalipayon sa imong sa imong panagway, kamasanagon gayod sa kanunay. Ang himaya sa Diyos nagahatag o kalipay. Sa kohigala, kay labihan gayon akong ningawa. Sa kadugay sa panahon ng alata, nakakita. Basta pagkak sa kohigala, kay labihan gayon akong lipaya. O saragyot kita sa lawas ni Kristo. Sa kohigala, kay labihan gayon akong mingawa.
sa mensahe sa awit mga igsoon, usara gyud kita diha sa lawas ni Kristo. Amen. Amen. Kung nituo ta nga si Jesus, maoy atong gituuhan nga maoy personal atong manluluwas sa atong kinabuhi, usara kita diha sa lawas ni Kristo. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Lord God. Mga igsoon ko sa Ginoo. Atong ipaubos ang atong kasing-kasing o huna-huna mga igsoon. Pinaagi sa awit mga igsoon, atong pamalandungan ang awit. Yauban sa pagpiyong sa atong mata. Ug atong i-feel nga si Lord nagyod ang magpasusi sa atong kasing-kasing huna-huna mga igsoon ko sa Ginoo. Ania ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Yes, Lord. Dalay ko ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasinunggan o pasalamatan ka. Ania ako sa presensya mo. Yes, Lord, ania ang imo mga katawhan, Amahan. Sa pagpaubos kanimo, Yes, Lord, dalaygon ka, O Diyos. nagaygon ka, O Diyos. Simbahon ko ikaw, pasinunggan o pasalamatan ka. Kanino, O Diyos, ang kinabuhi ko, magsimba o mga pagdaing, walay laing butang na ikabalos ko, pagsimba o pagdaing, kanino, O Diyos, ang kinabuhi ko, pagsimba o mga pagdaing, walay laing butang nga ikabalos ko, pagsimba o pagdaing, pagsimba o pagdaing kanimo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord, kanimo lamang, O Diyos, ang among mga pagsimba, Amahan, ang among mga pagdaig, Lord Jesus, para o para ragyod kanimo, Ginoong Jesus. Yes, Lord, dalaygon ka, Amahan, sa ulit katapusan, Ginoo. Ang imong pagkagmaayo, Lord Jesus, kanunay nagsunod, kanunay ang imong gahom nagalihok, kanunay sa among mga tagsa-tagsa kakinabuhi, Amahan. Yes, Lord Jesus. Yes, God. So ato ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Naingon diha sa Salmo 100, naingon diha nga awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Amen. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, ug panuol kamo kaniya uban sa mga malipayong awit. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha.
Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon. Hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Amen. Hallelujah. Nagpahinumdum kanunay ang Ginoo nga gikinahanglan nga mosulod ta sa iyang presensya nga aduna tay kasing-kasing nga mapasalamaton. Amen. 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 Diha sa mga pagdaig makalitok ta og mga pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Amen. Ang kasing-kasing ko nagabuto-buto sa pagdaig nga to sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Gamiton na nato ang atong mga kamot sa pagpakpak sa pagsayaw para ragid sa atong Ginoo. Amen. Kasing-kasing ko nagabuto-buto sa tumagalipan sa pagdaig kanimo. Ang kasing-kasing ko nagabuto-buto sa tumagalipan sa pagdaig kanimo. Pagkaanindot Mukiay Kiay gamay. Atras Batik Juday Pagkaanindot sa pagdaig sa kanunay. Dahil sa presensya mo adunay kalipay. Sing-kasing ko nagabuto-buto sa tumagaliban sa pagdaig kanina. Ang kasing-kasing ko nagabuto-buto sa tumagaliban sa pagdaig kanina. Pagkaanindot Mukiay gamay. Moatras Batik Juday Pagkaanindot sa pagdaig sa kanunay. Dahil sa presensya mo adunay kalipay. Dahil sa presensya mo adunay kalipay. Yes, hallelujah. Yes, sa presensya sa atong buhi nga Dios adunay kalipay. Son! Maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos kanatong tanan. Amen. Maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos kanimo. At ubangay mo katupad kanimo man. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos kanato. Ipataas ang atong kamot. Ipataas ang kamot. Og iwarawara. Inuganan sa sayaw-saya.
Yes, Lord. Yes, Lord. Wala gilaing maayo sa among kinabuhi, Amahan, kundi Ikaw, Ginoong Jesus. Yes, Lord God. O Diyos, Ikaw lang, Amahan. Kaniadto, Amahan, na sinati ni mo, Lord Jesus, ang mga pagbiay-biay. Itusukan ka, Ginoo, o mga tunog kong korona para og alang lamang ka namo, O Diyos. Sa imong mga pagsakripisyo nga anak ka namo, Amahan. Salamat kay Lord Jesus sa imong dakong gugma nga dili ka namo, Amahan. Yes, Sir God. Yes, Jesus. Sa tunod kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na angkon ko. Sa tunod kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na angkon ko. O Diyos, Ikaw lang, Jesus, Ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. O Diyos, Ikaw lang, Jesus, Ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdayi, imo ang tanang dungo. Ang porong-porong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdayi, imo ang tanang dungo. Ang porong-porong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord God. Thank you, God, Lord Jesus. Sa imong dakong gugma, nga di ka namo, Amahan. Salamat ka, Lord Jesus, sa imong pagpapaayo, Amahan. Tungod og alang lang gyud ka namo, Lord Jesus. Yes, Lord God. Thank you, Lord God, sa imong pagpapaayo, Amahan. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkabuutan ng Diyos, Amahan, na mong kilagaran, God. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Imo ang tanang mga pagdayig, Lord Jesus. Imo ang tanang kadungganan, Amahan. Tungod kay Ikaw ang Diyos takos o angayan na mudawat, Lord Jesus, sa among mga pagdayig, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Jesus.
ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdahi. Yes, Lord, imo ang tanang pagdahi, Gamahan. Imo ang tanang dungog. Amorong-morong sa himaya. O kadunggalan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdahi. Imo ang tanang dungog. Amorong-morong sa himaya. O kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Kanimo ang tanang kadungganan, Amahan. Kanimo, Amahan, ang tanang mga pagdaig, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong mga pagkamaayo, O Diyos. Lord God, dili pa igo ang among ikabalos na kanimo, Amahan. Tungod, Lord Jesus, sa imong paghigugma kanamo, Lord God. Muna, Lord God, dili kami mahulog sa mga pagdaig, mga pagsimba, nga wala gid milay hatagan sa among kusog. Tibuok huna-huna, Lord God, tibuok pagkatao, kundi ikaw ang Diyos, Lord God, among malagaran sa tibuok na mong kinabuhi, Lord God. Yes, Lord Jesus. Kay buti-buti ni mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa tanang pitik sa orasan, sa matag minuto, pitik, sa tanang oras, sa tanang adlaw, sa tanang panahon, maayo kaayo ang atong Dios. Amen? Maayo kaayo ang atong Dios. Nga kanunay nag-safety sa atoa. Kanunay na niyang giubanan sa bawat oras, sa tanang adlaw, sa tanang panahon. Ang Dios kanunay naguban kanato. Yes, Lord God. Yes, Lord Jesus. Kay puti-puti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, at sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y
iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nang ika'y walang katulad, tunay nang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nang ika'y walang katulad, tunay nang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Salamat kay Lord God sa imong dakong gugma, kaluoy ka namo, Lord God. Salamat, Lord Jesus, sa matag pitik sa orasan, Amahan, sa tanang oras, sa tanang adlaw, sa tanang panahon, Amahan. Maayo kayo ang ka nga Ginoo nga among gilagaran, Lord Jesus. Kanunay ka, Amahan, nag-uban. Kanunay ka, Amahan, nag-proteksyon ka namo, Lord Jesus. Ikaw ra gyud, Amahan, ang nasayod sa among tibuok kinabuhi, Lord God. Mapasalamaton kami kayo mindiha kanimo, Amahan, sa kadaghang tao sa tibuok kalibutan o sa mi Ginoo nga imong gipili, Amahan, aron mo alagad gana kanimo, O Dios. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord God. Salamat, Lord God, na kanunay ka, Lord God, nag-atiman ka namo. Kanunay minimo, Lord Jesus, giampingan. Kanunay minimong giubanan, Lord Jesus. O kanunay na mong bitbit sulod sa among kasing-kasing, Amahan, ang imong mga saad, Ginoo, nga niingon ka, Amahan. Kanunay kanimo ang mga matarong, kanunay nimong pabantayan sa imong malulunda nga mga anghel. Kanunay ming safety, Amahan, tungod kay naa ka, Ginoo, nga Ginoo sa among kinabuhi, Lord Jesus. Salamat, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord God. Wala kami laing litukon sa among baba, Lord, kundi ang pagpasalamat, Lord God. Wala kami laing pasalamatan, Amahan, kundi ikaw lamang ang Ginoong Hesus sa among tibuok kinabuhi. Wala, mag-unsa man ang tanan, mag-unsa man, Lord, ang unsa pa ng mga bahandi, unsa man ang mga unsa man nga naa na ang tanan, kung walay Dios, kawang lamang ang tanan. Muna nga bless kayo mi nga nakailami nga ha kanimo, Lord Jesus, nga mabati gid namo, Lord God. Dili ka namo makita, Lord Jesus, apan mabati namo, Amahan, ang imong pag-atiman, ang imong protection ka namo, Lord Jesus. Salamat ka, Lord God, sa imong pagkamaayo. Salamat ka, Lord God, sa imong pagkabuutan. O Diyos ka, Ginoo, walay katapusan ang imong pagkagamhanan nga Diyos. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, ug ikaw ang angayang mudawat sa among mga pagdayeg, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog kanimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingon. Amen.
Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Men, salamat sa Ginoo, no? So karon atong isunod ang scripture reading pagkadado ni Sis Ailami. May buntag ka natong tanan og ari dito sa pagpamarog agig pagtao sa tong buhi nga Dios og atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Mateo 24 bersikulo 3 hangtod 14. Samtang naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinunan may sikreto pagduol kaniya og nangutana. Sultihi kami kanos matumad kining tanan og unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo og ayaw kamo paglimbong ni bisan kinsa, kaysa ako ngalan daghang tawo ang muani nga mag-ingon. Ako ang Mesiyas, ug daghan ang maglimbongan. Makabati kamo og mga gubat sa duol ninyo o mga balita mahitungod sa mga gubat sa layo, apan ayaw kamo kabalaka. Kining mga butang nga kinahanglan mahitabo apan wala kini magpasabot nga mao na ang katapusan. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Unya dakpon kamo sa mga tawo aron sakiton ug unya patyon. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Og daghan unyang niadtong panahona ang mobiya sa ilang pagtuo, magbudiay og magdumtanay sila. Unya daghang mini ang mga propeta ang manungha og daghan ang malimbungan nila. Og tungod sa pagdagsang sa daotan, mabugnaw ang gugma sa daghang tawo, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Og kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwaling ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya maabot ang katapusan, ang pulong sa Dios. O karon atong isunod ang testimony sa atong igsuon kung unsa kamaayo atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Pagkadadan kini sa atong igsuon ni si Brad Joel ug atong pakpakan atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. May buntag na tundanan. Lisuon sa Ginoo. Kini nga akong testimony, dugay na ni kay panahon na hitabo. 1977 pa di, yun. Na mga panahon na, din may dagat ka na ko ang taidya. Nga mo dama. Kuha na mo among balay, unta, hapit badalay yung lapok nga baha. Pero kalagod sa Diyos na mo, tungkol sa mong pagtuman sa iyang mga tanan sugo, nagbantay kami sa among pagkuhanan ng atuang gigasa ka na mo ang grasya nga tagsa mo Ginoo. Ako yung gahinan sa ikapulo pag mahimo isobra pa gani kay kanaganing iyang ihatag dato nga maawas ang gantangan imong takos. Mao po ang hatag sa Ginoo ang maawas kaysa imong pipira po ang hatag sa Ginoo nato. Yon. Kining itabua na dugay na tong panahon na wala magkumanimot. 1977 pa ni siya. Bulan sa Enero pitsa 12. Dugay na kayo ni. Tulo ka buok pa akong anak atong panahon na. Kay katong hitabo wa ko katong tungod sa kasaba sa baha dili na ito ba kanang hangin nga akong pagdungog kay sa primero kusog kay hangin nga nakadool wa ko katulog akong tanas bitana wa man mo lihok ang mga dahon sa lube
kahoy wala gyud. Naku unsa man ning hitabo karon nga perti man nakaskusog. Muna nga akong ang asawa wala pun katulog, nag-init og tubig kay galayan ning kinabuhi ang kanang iyang ibate. Karon kay dungaw ko sa bitana, dako pa kayong baha, tupaw mas balay. Kung na, nagkasakit ni ko, Ginoo, Hesus Kristo, luwan sabi tanan, kay dako kay baha. Matong itabuha. Pag kayo magampak na tanan, naog ta, naog, kay dako kay baha. Karon, pag lili naman kawang, wala na may hagdan. Kailangan dadas pagdamas balainan. Naku mga ta hindi ta paawat madala atong balay mga magta. Umtong ambag ako. Ako asawa gakugo sa bata. Ako asat na po ako ang gamanghod kapamanto ko ng medyo 2 pa katuig edad. Bago pa itong pagpag-anak sa katapusan ng mong anak nga sa kabulan kasi ang pag-imawtso niya labot ang trahedya itong prona gyud mo tong pasalamaton na misig Ginoo kay tungod sa mong pagsampit niya wala madala mong malay na madala unya nagtanaw-tanaw pa ko dito likuran sa mong balay nakunamay dito'y murag akong kalabaw nagtuoy ko wa nang yuto ko kalabaw kay yukot man akotos daplik salog tulurang yuto kano pagi ka salog god nya akong yuktan ng lubi wa na nasa hawa na limpyo na kayo wa na nakapugong kay wa naman ano naman sa baha karon natingala mo ko nga na putol sungay na dayag diri sa lapok kining pikas nga tiyan nga mo rin dayag sa lapok motong yuna na ko tungod sa sungay kay na may ulo diha na may ang ginawa akong ikandayon kuha sa lapok kay basig buhi pa tingali ni karon kay napusga man nabuhi pa di ay ang salamat sa Ginoo nga wala madala ako kalabaw nga gitutos daplik salog gyukot nga abot rin sa babaw nga tagabulog ra ba to kung itala nga lapok pati man na luma pa ako lamang kursuhan kay di natinganin ni mo makaanod na ako kaya nalinaw-linaw naman kaya sige mga gagi dito sa log kusog pa kayang labay kutong sumaanod nakita man yun mo nga nahin nga anod mutong salamat ko sa Ginoo nga natong panahon na itugot sa panahon nga madalami kay katong pag hitabuha wala pa na mo ang Ginoo tingali di niyo ko kabarog karon dire dalami mig asa na may pupuno dito dagos mga namangita na mo o asa may masalingit tingali di na yun makita me kay pati man kusugas bahagya lapaw sa balay ko mutong ang Ginoo matigo yun magkuha na to kay naman niya sa diin kasi naghinundom na to sa itong mga katalagman nga mabot sa itong kinabuhi naaman ta niya sige unang pasalamatan ko sa Ginoo nga sa akong pagtuman sa iyang mga tanasugo ako nang ibantayan kay kana di ko gusto magkasala sa itong Ginoo Hesus mo nga talaygon siya Ginoo sa walay katapusan ang himaya og dungog ra kaniya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa atong igsoon ni Brother Will. Kanang maay jud atong buhi nga Dios bisan pa nga moabot ang trahedya sa atong kinabuhi. Pero di niya ihikaw gyud sa Ginoo ang iyang proteksyon o tabang sa dihang matinud-anon ta sa iyang kabubuton. So karon akong isunod ang special number nga pagadadon sa pamilya ni Tijinki. Ug atong pagpakan tubuhi nga Dios sa iyang pamilya.
Karaoke ba na siya? Dili, bakit karaoke? Karaoke. Ay, mura mo. Dili, reels lagi. Lagi. Wala kayo butang ayos. Anong palong dito? Mga ka, kay gamiton. Matandog mo ko man. Matandog. Matandog. Kasi pwede na rin ako ah. Naalam nila, langtan na mga nagpapone. Kailan kita pa rin? Tandogan, matandog yan. Sige rin sa pa, mapaigo. Anak lang. Wala ako. Hindi, ako na yung tinig. Hello. Nairang tinig. Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before.
holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Yes, I worship your holy name. Lord, I worship your holy name. Dalaygon ang Dios sa atong igsoon nga naghatod og mga minsay sa awit. Akong gihangyo matag usa sa pag tindog og basahon nato ang pulong sa Dios diha sa Gipadayag kapitulo 3 versikulo 10. Ang mensahe ni sa Dios alang sa simbahan sa Philadelphia. Ingon dinhi sa versikulo 10, versikulo 10 sa kapitulo 3 sa Gipadayag nagingon, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Amahan na mo nga Dios sa mga kakagahom, Dios nga mo'y nag-atiman, sikad pa sa among pagkahimugso sa kalibutan, wala mo kami pasagdahi. Doon na kay mga panahon nga gihigahin alang kanamo, aron kami makaalagad kanimo. Ug mauna kini ang panahon nga amo ang alagaran ang Dios nga mo'y tag-iya sa among kinabuhi. Mauna ni ang panahon nga moalagad kami kanimo, hangtod nga kami imong dadon sa dapit nga wala nay katapusan. Bagong langit, bagong yuta nga imong giandam alang sa tanan nga magmatinud-anon sa pagsubay o pagkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat nga imong usab kaming i-bless sa imong mga mensahe. Nga mo karong madunggan, na mabatian nga gikan kanimo, pakigsultihi kami sa mga pulong nga gikinahanglan ng masabtan. I declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Palihog sa paglingkod o dalaygon ang Dios sa matag-usa nato kakinabuhi, maingon man sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko nga diin mingduyog sila sa pagsimba, mingduyog usab sila sa paghalad o paghimo og mga pagdaig, pag-awit sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ayaw ninyo kalimti mga kaigsunan ang bersikulo nga ato karong paghisgutan, usa kini ka bersikulo nga angay nato nga katunan. Diha sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 10. Kung mahimo inyo ning memorization, ingon diha, tungod kay gituman mo man ang ako ang sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. So diha ang pinaka dakong mensahe sa Dios mga kaigsunan nga gikinahanglan nato nga kana bitawng masabtan, gikinahanglan nato nga ikinabuhi kining pulong pagpailob. Ang tanan maingon pagpailob. Importante kay ning pagpailob mga kaigsunan kay maunay bugtong kinaiya nga makapaubos ta. Kay kung naa kay pagkamapailobon, taas mga kaigsunan ang imong panahon or ang imuha nga kanang pagpaubos. Unya dunay saad ang Dios mga kaigsunan ni atog yung mga nangalagad sa Dios nga mapaubsanon. Timan ang tanan nga mga propeta kung imong lantawon diha sa Biblia nagsulti usab. Ang ubang mga propeta diha sa karaang panahon sa Old Testament sa Biblia nga nag-ingon usab nga
ang tao nga mapaubsanon, i-bless sa Dios. Ang taong mapaubsanon, panalanginan sa Dios, ipataas sa Dios. Pag abot ni Jesus mga kigsunan, wala usab niya kalimti, kining pulong pagpaubos. Si Jesus miingon, bulahan ang magpaubsanon kay ipataas sa Dios. I-bless sa Dios. Ang gikinahanglan gyud aron kita makapailob ang aron kita makapaubos mga kigsunan kining pulong pailob. Amen. Kay kung naa kay pailob mga kigsunan, dili na siya magbulag og kanang pulong pagpaubos. Ingon diha mga kigsunan nga tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Kining pagpailob mga igsuon usad ini kasugo sa Dios. Ang tanan miingon sugo dinhi sa Dios. O niya si Jesus miingon, kung tumano ninyo ang ako mga sugo, kung tumano ninyo ang ako ang mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. So kabahin is ato ang pagkatinunan, kabahin is atong pagkakristohanon, kining pagpailob. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ang saad nga gipakita sa Dios ang giingon diha, ilikay ko ikaw. Ang tanan mo ingong ilikay. Asa ta ilikay? Sa tanang katalagman nga moabot sa kalibutan. Nasayod na magyutang kitang mga Kristohanon, mga kaigsunan, ay naimong tapad, nasayod na gyud ka. Nga kining ato ang gipuy-an nga kalibutan, paingon gyud kalaglagan. Amen ba? Paingon gyud nas kalaglagan. Pero samtang dili pa mo sila og kining kalibutan, og ang mga butang nga naa niini mahanaw, imong gipakita sa Dios diha sa sulat sa libro ni Pedro mga kaigsunan, nga kita lalino na. Even sa libro diha sa gipadayag, nga kita ilayo na. Ingon diha nga, ilikay ko ikaw. Kung imong lantaw na sa ubang mga libro sa uban mensahe diha sa libro sa Biblia, i-rapture ta, lalinon ta. Kung dili pa mahitabo ang pa-rapture, ilikay ta. Sama sa panahon sa gibuhat sa Dios sa kinabuhi ni Lot. Amen ba? Sa wala pa paulani og asopre og kalayo ang Sodoma Gomora, ang mga tao nga dunay Dios, ang mga tao nga dunay panahon sa Dios, giiway sa kalaglagan. Gihaw-as sila before gilaglag ang Sodoma Gomora, ang pamilya ni Lot giluwas sa Dios. Sama usab sa kinabuhi ni Noah. Sa wala palaglaga sa Dios ang kalibutan pinaagi sa tubig, giluwas na sa Dios si Noah, pinaagi siyang mga pulong. Giunsa pag-angkon sa kaluwasan, giunsa ni Noah pagdawat ang kaluwasan, sa diha nga si Noah na minaw sa mensahe sa Dios. Kining ato ang kalibutan karon kung atong tan-aon, laglagon sad ni. Sumala sa mensahe nga ato ang nakatunan sa miagi nga Domingo nga mudis-align ang tanang planeta. Ug magkabangga ang tanang planeta, may posibilidad nga ubang mga planeta magkabangga. Nya usa nga gitun-an ibin ang mga science kining planetang Earth. Pero bisan kung dili man kana mahitabo kung pananglitan, gipanagna nagyod mga kaigsunan nga kining planetang Earth mahanaw. Pero sa dili pa mahanaw, ingon ang saad sa Dios, kuhaon na ta. Pero giklaro diha, katong kuhaon sa Dios, katong ilikay sa Dios, katong hawason sa Dios, kato lamang nagtuman sa sugo sa Dios. Kinsa man ang nakatuman, katurapong dunay panahon sa Dios. Dunay panahon sa pagpaminaw, dunay panahon sa pagkaton, dunay panahon sa pagkinabuhi. Bisan gani katong mga tao nga nasayod sa kamaturan apan wala magkinabuhi sa pulong sa Dios, ingon ang Dios alaot sila. May pay wala sila masayod sa kamaturan. Kaysa nasayod sila sa kamaturan apan mibalik sila sa kalibutan. Muna ang ingna imong tapad padayon. Muna ang giingon diha sa gibasa kaganina sa Mateo kapitulo 24:13, apan ang magpadayon mauray maluwas.
Magpadayon sa pagdalagad sa Dios. Magpadayon diha mga kaigsunan sa pagtuman sa sugo sa Dios. Bless kayo ta sa usa ka testimony mga kaigsunan nga bisan sa kadaghang trahedya kaniadto nga nanglabay sa iyang kinabuhi 1970s pa. Wala niya kalimti. Nganong giluwas ang iyahang kinabuhi ang pamilya tungod kay wala niya pakyasa ang sugo sa Ginoo. Iyang gibuhat ang tanang sugo sa Dios. Pati iyahang mga hayupan giluwas. Kung imong lantawon mga kaigsunan hangtod karon, kung imong lantawon ang iyang mga anak, gibless sa Ginoo. Amen ba? Usa ka na kabuhing ebidensya nga ang Dios dili gayud mopakyas sa iyang mga mensahe. Nganong kinahanglan tang magpailob? Tungod kung imong tan-awon mga kaigsunan, dito pa lang sa kana bitawng libro sa Mateo, kapitulo 24, kung imong tan-awon mga kaigsunan, ablihi inyohang libro sa inyong Biblia diha sa Mateo, kanang versikulo 13. Kung ang inyong gigamit nga Biblia naa sa cellphone, naanay gitawag cross reference diha. Naay blue dihang gaikes. Pero kung ang inyong gigamit nga Bible di papel, do nagyapon ay ilhanan diha sa duol anang pulong apan. Naanay litrang B or litrang E, o niya naanay verse didto sa ubos mismo sa inyong Biblia. Ana ra gyapon papila, ana ra gyapon nga page. Mao na nga kung diri sa cellphone inyong gigamit nga Bible, imo rang pislito ng kanang gaikis diha nga simbol. Imo ra na nga assign. Ang mugawas ana Mateo kapitulo 10 versikulo 22. Unsay giingon diha? Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang bulahutay hangtod sa katapusan. Timan dili gyud ta makalahutay, dili gyud ta makapadayon kung dili ta kakat-on sa pagpailob. Amen ba? Amen. Pailob ra gyud ta. Ay nay mo tapad pailob lang. Simple nga sitwasyon. Dihas Pinoy anan dunay may mga misunderstanding. Tama ba? Dunay panahon nga ang asawa dili kaapas sa bana. Dunay mga panahon nga ang bana dili kaapas sa asawa. Dunay mga lalis nga may tabo. Kung walay pagpailob ang usag-usa, magmarka bahala ang pamilya o walay kaugmaw ng mga anak. Tama ba? Grabe ka importante kining pulong pailob bisan sa tanang aspeto sa pagpuyo sa tao. Sa pagpanguma, sa pagpanarbaho, dunay mga panahon mga kaigsunan kasab-an ka. Dunay panahon mga kaigsunan nga dili ka kabantay nga bugat alang nimo. Apan kung unsa man na kabugat, unsa man na kalisod, unsa pa na kasakit, mas patas-an nato kining pulong pailob kay mao kanay gigamit nga mensahe nga maoy makapaluwas nato, maoy makapalikay nato sa tanang katalagman. Maghisgot ang katalagman karon mga kaigsunan, mo ingon ang uban nga hapit na gyud matunaw ang kalibutan. Nya daghanang mga propesiya, daghanang mga nagpropesi nga kung imong tan-awon mga kaigsunan, bisag di pa na sila magpropesiya, di gyud mapakyas ang Biblia. Amen ba? Na ayon nagpropesi mga kaigsunan, kung imong lantawon sa social media, murag gipakaluluoy ang Pilipinas. Nga murag ang Pilipinas maoy luoy kayo ba? Nga wala sila maglantaw nga ubang mga nasod perting luuya. Luoy kayo ang ubang mga nasod mga kaigsunan. Kung imong lantawon ang kahimtang karon sa Gaza ug sa Palestine, sa Ukraine ug sa Russia, lisod kayong ilang kahimtang. Grabe kalisod ang ilahang kahimtang, labi na gyud sa mga babdos ug sa tanang naay mga bata. Kita dinhi mga kaigsunan, doon naman tuoy mga trahedya nga kanabitawng
atong nakita, atong nabati sa miaging adlaw dunay linog sa Davao. Unya naadayoy mga nagmensahe, insakto gitong akong propesiya. Sakto gitong akong propesi nga dunay gyud linog nga mahitabo sa Pilipinas. Pero kung imong tun-an mga kaigsunan ang linog sa Pilipinas, dili kay kanira nga mga linog ang nahitabo. Dunay mga dagko pa kayong mga linog kaniadto. Pero kabantay mo, ako ning gitun-an, doon ako'y giablihan diha sa kanabitang nalimot kog unsa tong gitudlo sa kuha nga ablihin ni siya pastor kay dinhi nimo makita ang monitoring sa tanang balita from PBOX. Kanang nagmonitor sa lihok sa yuta diri sa Pilipinas. Unya kabalo ba mo mga kaigsunan dito sa listahanan sa kanang bitaw PBOX mga kaigsunan, mauni ang ako ang gikuha gikan gyud sa ilang listahanan sa matag tuig nga dunay linog nga nahitabo. Paminaw mo niini, unya kamo may maghuna-huna kung kana bitang inyo ni nga pamalandungan samtang maminaw mo niini. Nagsugod ko og lista 2011 nga maoy pagka-cancer na ko atong panahon na. Sa 2011 ang Pilipinas nakatala og usa ka linog. Sa usa ka tuig usara ka linog. Pagka 2012 ang linog nga nahitabo sa Pilipinas niabot og 62 ka linog. Unya pag-abot sa 2013 niabot na sa 111. Nagkadaghan gikan sa 62 ngadto na sa 111 sa tibuok na nga Pilipinas sa usa ka tuig. Pagka 2014 pagka 2014 niabot na og 152. From 111 niabot na 151. Diretso ko sa 2022. Diretso lang ko sa 2022. Pagka 2022, nakatali o nakalista ang PBOX og 156 ka mga linog nga nahitabo sa Pilipinas. Atong miaging 2022. After na nga nakasinati ang Pilipinas sa pandemic. Unya, pagka 2023, gikan sa 156, layo kay sa glokso. Pagka 2023, nitala na siya, nilista na sa 259 kalinog. Nagkataas, nagkadaghan ang linog. Kana ganing pag-uyog diha sa kanang paghagbong diha, gitali na sa pibok. Kay paghagbong diha sa ampak, niuyog na siya. Apil na nga natali yun sa listahanan sa PBOX. Kinahanglan ako ni siyang i-discuss mga kaigsunan. Pag abot og 2024, niubos siya, pero wala magpabilin sa 200. Nilista gyapon ang PBOX og 2017. Kalinog sa usa ka tuig ang Pilipinas. Pagka 2025, wa pa mahuman ang tuig sa 2025, tama? Naapata sa Oktubre, napay Nobyembre, Disyembre. Pero ang tali sa PBOX sa 2025, nakatali na siya 217 kalinog. Nya naay linog sa Bagyo. O nya naay mga dagkong linog diri sa Bugo o diri sa Bagyo. Nya giingon didto mga kaigsunan sa Mateo nga gibasa kaganina, ingon diha sa 7,
Magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. Mao na ni karon, Russia, Ukraine ug uban pang mga nasod. Ya padayon ang gubat sa Israel. Ya bantayanan kayo kung mualsa ang China, laban-labanan punta sa Amerika. Muna usas mga bantayanan. Pero bisag unsay mahitabo sa gawas, timan ini siya. Bisag unsay mahitabo sa kalibutan, ingon diha mag-away ang mga gingharian, may mga gutom ug mga linog sa tanang dapit. Unya before gani ana kung imong lantawon na ay mga mini nga mga propeta maghimog mga milagro. Ya perti na rong pagkadaghana nga mga nagprapesiya. Daghan na gyud kaayon nga naghimog milagro. Nangulumbitay ng mga bagol sa ilang liog. Dili ra na karon lang. Ya ang mga tao sa nga walay basa-basag Biblia mo ingon ngilngigan tawhana. Ang tao nga di kalakaw dito sa ospital gipalakaw. Unsay giingon sa Biblia? Bisan gani ang mga pinili malimbungan. Kung ang mga pinili ngayang katawhan, walay tuon-tuon sa balaang kasulatan. Tungod sa milagro, mailad sila. Unya, kung imong lantawon diha mga kaigsunan, kus Ginoo, grabe nga kasakitan. Naay kagutom, naay kamatay, naay mga trahedya nga gisgutan diha sa Biblia. Pero bisag unsa panay mahitabo diha sa gawas, timan ira ang mensahe sa Dios. Inay mong tapad, timan ang mensahe sa Dios. Ang mensahe sa Dios, kinahanglan nga magpailob ra gyud ka. Kay kung makapailob ra gyud ka mga kaigsunan ko sa Ginoo, makaampo man ka sa Dios. Makasimba man ka. Hinumdumi sa atong pagpuyos kalibutan, yes, dili gyud na mo absent ka nang gitawag trials. Pero doon ay option ana. Sa gitudlo ni Jesus nga prayer diha sa Mateo 6, ang ingon diha, ilayo kami sa mga pagsulay. Ayaw kami itugot sa panulay. So ang pamaagi mga kaigsunan aron kana bitawng mahitabo ang gisaad sa Dios nga ilikay ta. Importante sa atong pagpabilin diha sa pagkinabuhi nga mapailubon mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili usab nato wadon ang pangaliupo, ang tanan mihong pagampo. So unsay gikinahanglan mga kaigsunan nga angay natong i-maintain sa pagkinabuhi, samtang nagpaabot kita sa pagbalik ni Jesus, nga iyang gipakita nga sa dili pa moabot, daghan kay mga kasakitan nga masinatian. Una, paningkamutan nato nga naa kanunay ang pagkamapailobon. Kaya ang giingon diha, sakiton ta, yaga-yagaan ta, bugal-bugalan ta. O niya, ang giingon pag yun ni Jesus, pasanginlan ka. Pero unsay giingon sa Dios, pailob lang. Kay sa panahon nga mo pailob ka, ilikay ka sa mga katalagman. Dili sa lapi ang makatabang sa tao aron siya makalikay, kundili ang pagpailob. Sunod, sa diha nga nagpuyutang mapailobon, ang giklaro diha sa Biblia, kinahanglan na kanunay ang pagampo. So mangutana siguro ang matagusa, mangutana ko siguro sa inyo ha, kabalo na bagit ang moampo? Kay basi kung naanay mga trahedya, bisag kinsa na lay atong sampiton. Unsay giingon diha sa Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Ang usa ka gwardiya miingon nga, unsa may akong buhaton? Isasalig lang. Salig sa Ginoong Hesukristo. Salig lang sa atong Ginoong Hesukristo. Maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Inani ni siya. Bisag unsa pa na ang mga katalagman, importante na atay pagsalig ni Jesus Christ. Timan ini,
Ang tao nga walay tinud-anay nga pagsalig ni Jesus Christ, magpataka nagampo. Bisag kinsa na lang nay ampuan, o bisan kinsa na lang nay halaran. Pamalandungin ni pagayo, dala-dalaan ni mensahea, bisan asa ka. Sa atong kinabuhi, doon na tay masinatian nga kalisdanan. Nay mga kalisod nga dili nato kaya apan kaya sa uban. Nay mga kalisod, mga kaigsunan nga mabati nato nga murag di na gyud nato kaya. Murag diha na lang gyud ta kutob. Pero timan ini, bisag unsa pa na nga kaklaseng kalisdanan, apan kantigo lang kang musampit sa Ginoo. Antigo ra kang musampit sa Ginoo, ang tanan mo musampit. Kaya ang tao nga dunay pagsalig mo sampit yun na. Kabantay mo ang usa ka anak nga dunay pagsalig sa iyahang mama. O niya dili kayo musalig sa papa kinsay unang sampiton niya mama. Tinuod na oy. Tanan nga mga tao sa kalibutan asa ganitong iyang gisaligan sa panahon nga dunay say kalisdanan maura to iyang sampiton. Kung doon na tay pagsalig sa Ginoo, dili na ta mo sampit paglain pag Ginoo. Kung naatay pagsalig ni Jesus Christ. Ya dunay mga gikinahanglan natong batasanon samtang paingon pataan ng panahon na. Di paingon magita. Musugot tag sa dili mga kaigsunan ang Biblia, di gyud na mapakyas. Paingon gyud ta. Before mo balik si Jesus, do na gyud mga kalaglagan. Do na gyud mga kasakitan. Sa mas mga trahedya, linog, pero ang nakanindot, ang taong mapailubon, luwason kanunay. Amen? Luwason kanunay ang taong mapailubon. Munang magbansay ta, bansayo na to tong kaugalingon, kung doon na bagitay pailob, magsugod na sa ato ang pamilya. Amen ba? Magsugod na sa ato ang pamilya. Muna inay mo tapad, ayaw na paghari-hari. Ayaw paghari-hari. Magkaton ka nga magpailob. Unya sa panahon nga doon ay mga trahedya, praktisi ni siya. Likay ni siya nga mga pulong. Kana mo ingon bitaw kang muunot kas panghitabo. Like example, makita kag pangpang nga ni hugno. Moingon ka nga, kung wala nimo ni mabatasan, moingon siguro ka nga, hala hugno na, sige ra kang hugno, ala tipak na. Di ka kasapit og ngalan ni Jesus. Nganuman wala man nimo mabatasan. Importante ato yung mabatasan. Sa panahon nga makakita tag dili maayo og kana bitawng dili kasagarang panghitabo, wa tay laing sampiton ang ngalan ni Jesus Christ. Ingnan yung Jesus Christ. Amen? Jesus Christ. Ampo gyud ta. Thank you Lord Jesus Christ. Kay bisan kinsa katong mosampit, mosalig sa ngalan ni Jesucristo, maluwas. Yung saon nato pagsampit kung wala nato mabatasan, wala tay pagsalig sa Ginoo. Sa importante nga angay natong buhaton, tipigan nato ang iyang mga saad. Naatay pagkamapailubon, dili sad nato wadon mga kaigsunan ang pagkamainambuon, inay mong tapad pagkamapailubon. Pagkamainampuon. Pailob, pagampo, o niya, tipigi ang mga saad sa Dios, dili lagi mawagtang ang imong pagsalig sa iyang ngalan. Amen? So, mo na pinaka-importante mga kaigsunan, nga angay natong katunan, niining naghinapos nga mga adlaw. Kanang mga linog diha, mga gubat sa lain nga mga lugar, kung imong lantawon mga kaigsunan diris ato ang nasod nga Pilipinas, so ang mambutuod tay makitaan nga pag-alsa nga gubat, pero kung imong lantawon usas mga ilhanan kanang sigig away di Senado. Usanas mga ilhanan nga sa unahan kung dili na sila magkahiusa, doon na gigubat nga muulbo sa Pilipinas. Unsa may angay natong buhaton? Kamo, unsa may angay ninyong buhaton? Pailob. Amen?
Ayaw ninyo kalimti. Pailob. Ampo kanunay. Nya tipigi kanunay ang mga saad sa Dios. Kay maunay mga pamaagi nga di ka kawadan og pagsalig sa ngalan. Makasampid yung kaniya. Nya aron dili mawagtang ang saad sa Dios atong kinabuhi, ato ning reviewhon. Amen? Ay nay mo tapad review ha. Review ha ang mga saad sa Dios. Okay. Kinsa may nakahinumdum og unsay saad sa Dios atong kinabuhi. Unsa may nabal-an nimo nga saad sa Dios sa imong kinabuhi. Kuhita ko na imong tapad. Kanang imong atubangan, kuhita. Hingna nga unsa may nahinumduman nimo nga saad sa Dios. Be ikaw kuno. Nakahinumdum ka unsay saad sa Dios? Unsay saad? Hatagi ko gusta. Ang saad sa Dios, ilikay kaniya. Karon pag ganita nakadungog, ilikay ti ka. Tungod kay gituhuman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, ilikay ti ka sa tanang katalagman nga moabot sa kalibutan. Munang ayaw ka guol kung dunay mga katalagman. Maguol ra ka kung naghari-hari na ka, nang hinambog na ka. Amen? Pailob lang, paubos. Kay i-bless lagi ka sa Ginoo. Kamong mga kabataan diri, kamong mga batanon, kitang tanan, katuna na to ang pagkamapailobon. Bless kayo ang tao nga mapailobon. Bless kayo. O niya, unsay mga pamaagi aron makatuna nato kanang pulong pailob. Ang ipakita dihas Biblia na ay mga pagsulay. Damor nga dunay pagsulay ang atong pagpangalagad, damor nga kinahanglan magpailog ta. Sa dihang magpailog ta makalahutay ta, makapadayon ta. O niya ang saad sa Dios nga maong kaluwasan, madawat og maangkon lamang na sa mga taong nagpadayon. Muna niingon diha sa Mateo 24:13, apan ang magpadayon hangtod sa katapusan, maoragoy maluwas. Kay moabot bi ang panahon, mga igsuon, nga kung imong lantawon, ang nangalagad magkagamay. Tinood na Munang, kung imong lantawon kani nga lugar Sardinia lang, pila ka mga tao dire sa Sardinia? Pila ka libo? Na kay idea gaw Joel? Ato ang tanod sa barangay Sardinia. Abot na gawin 7,000? Oh? Ibutang lang nato 8,000. 7,000. Pila lang kaha siguro sa 8,000 ka mga tao sa Sardinia nga doon ay tinuod panahon sa Biblia. Kay katong mga tao nga tinud-anay nga naay panahon sa Biblia, maura gito'y tao sad nga doon ay panahon sa Dios. Timan si Jesus doon ay warning. Dili tanang nagsampit ka nako Ginoo, makasulod sa kingaran sa langit. Kundili kato lamang nagtuman sa kabuton sa amahan. Amen? Kamong mga batanon, nagbasa mong Bible? Nangandoy mong panalangin? Basa mong Bible. Matod pa ni Brad Moses, no? Katukon nung nag-ampo, tumba-tumba, nagkirig-kirig. Kung imong lantahon mo, ang ilahang mga eksplanasyon, puno sila sa balang espiritu, apan kung imong lantahon, ang tinuod nga napuno sa balang espiritu, wala natumba. Kanang naay pag-ampo nga matumba ka, that is deliverance. Deliverance. At yes, kami, nakasinati mga anak nga natumba mi. Pero, that time na nga naay deliverance. Muna nga, usa sa mga
karong mga panahon na pagkadaghanan yung mga kanabitang mga pagtulunan nga wala na gyud sa Biblia. Munang magbantay ta. Atong hinumduman ang mensahe sa Dios nining adlaw. Ipadayon ang pagkinabuhing mapailubon, ipadayon ang pagkinabuhing mainampuon, ipadayon ang pagtipig sa mga saad sa Dios ug saligi siya. Dili ug dili gid kami kalimtan. Unsay saad sa Dios? Unsay saad sa Dios? Ilikay lagi ka. Ayaw kaguol sa bisan unsa nga mahitabo sa kalibutan, ayaw kabalaka. Kay ang saad sa Dios dili na niyang kalimtan. Ilikay kaniya. Sama sa kinabuhi ni Lot, sama sa kinabuhi mga kaigsunan ni Noe, sama sa kinabuhi ni kanabitawng kinabuhi ni Jose. Gilikay si Jose. Grabe, no? Istoryaan na to kadali kanang kinabuhi ni Jose. Si Jose mga kaigsunan, wala gyud siya, kung imong lang taon, wala siya magdahom, nga mauna dito'y pamaagi nga ilikay di ay siya. Ilikay siya sa iyang mga igsuon nga mga huna nga mupatay niya. Tama? Grabe ang sitwasyon nga nasinatian ni Jose. Gilayo siya sa iyang mga igsuon nga naghuna-una niyang dautan. Unya ang pamaagi di pagyud sayon. Gidala siya sa Ehipto nga gihiktan daw sama sa iro. Apan didto sa Ehipto, didto siya gibless sa Ginoo. Nganong gibless si Jose? Kung imong lantawon mga kaigsunan, wala siya malimot sa Dios. Grabe nga mapaubsanon si Jose. Sa kadaghang mga tao diha sa Biblia, kung imong makit-an diha ang mga taong nagmauswagon gipanalanginan sa Dios, katurag yung taong mga mapaubsanon. Katong taong mapailobon. Muna nga atong ipangayoon sa Ginoo nga Lord, tagae kog pagkamapaubsanon. Kung singkahan manggo, tagae kog mapaubsanon. Kay doon ay mga panahon ang asawa singkahan sa bana. Doon ay mga panahon ang bana mo ay musing kapod sa asawa. Na ay mga panahon nga murag magsingkahan ay. Tama? Murag wala kuno sila kasi nati. Ang uban, ang inahan, ang amahan, maoy singkahan sa anak. Tama? Pero dili na maoy kanabitang nahitabo na siya para mas matrin, mabansay na to tong kaugalingon sa pagkamapailubon. Kay ang saad sa Dios, makadawat sa saad sa Dios kato lamang mapailubon. Diya sa inyong pagpanarbaho, doon ay mga panahon nga kasabaan mo. Doon na sa atong pagpanarbaho, doon ay mga panahon nga dili maayo, pero kinahanglan tang mapailob. Kay ang panalangin sa Dios, ang saad sa Dios, ang makadawat niini kato lamang taong mapailubon. Muna ini mong tapad, magkontistas pagka mapailubon. Amen. Muna inindot nga kan paningkamutan, pailob lang, paubos, i-bless lagi ka. Timan na ay mga tao nga yaga-yagaon, na ay mga taong hambugiro. Kung imong lantaon, di gyud na i-bless sa Ginoo. Tinuod na. Muna kung giyaga-yagaan ka, gibugal-bugalan ka, kanang matud pa ni Jesus, gipasanginlan ka, pailob lang, kay dili ka kalimtan sa Dios. Magampot ta? Ato tas pagpanindog mga kaigsunan, nya dili na to kalimtan ang mga saad sa Dios. Ayaw kalimti ang saad sa Dios. Mag-unsa man ang mga trahedya sa kalibutan, ayaw ni kalimti. Pailob lang. Kay kung di man ko kakapailob, di ka kaampo. Labi na kung singkahan ka. Labi na kung naay mga misunderstanding sa inyong pagpuyo. Dili ka kaampo. Nganuman, magsubo ang imong kasing-kasing, maghuot. Nya mangita din kag white flower. Kay lugos ng kaginhawa. Pero ang imuhara de ay yung gikinahanglan, pailob lang. Pailob lang. Dili bitaw na sige. Atong ibayaw atong mga kamot. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulog, mga mensahe. Nga imong gipaabot ka namo diin mo among gikinahanglan sa pag-atubang sa mga panghitabo karon sa kalibutan ug sa umalabot pang mga panghitabo. Amahan, salamat o Dios nga imo kaming tabangan nga sa kanunay mapaubsanon ug mapailubon kami ug doon nami kadasig sa pagkamainampuon diha kanimo ug pagkat-on pagtuon kanunay sa imong mga pulong. Dasiga kami
nga dili gid kami muundang sa pagbasa sa imong mga mensahe o pagkatong pagkinabuhi nini kay doon naman kay saad kanamo nga dili gid mapakyas. Busa ta siga kami o guniti ang among kinabuhi, among isalig itugyan diha kanimo bisan pa ang among mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar nga nakigduyog ug nakiguban kanamo diha sa pagsimba kanimo. Amahan, i-bless ang tanan. I declare blessing sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar Luzon, Visayas ug Mindanao, maingon man sa gawas sa Pilipinas. Kinabuhing abroad, I declare nga imo silang panalanginan. Naa kanunay ang pagkamapailubon, pagkamapabsanon, ug dunay kadasig sa pagkamay ng puon o pagkaton kanunay sa imong nga pulong ug pagdawat o pagsalig sa imong mga saad. We declare blessing sa matagusangan niya karon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ay na imong tapad, ayaw kalimte ang saad sa Dios. Unsa gani ang saad sa Dios? Ilikay kas katalagman. Amen. Ako ang ihatag sa nagdala. Atong pakpakan ng Dios sa mga mensahe nga ato karong nadunggan. Salamat sa pulong sa Ginoo nga ato naidunggan karon ug ato tong ikinabuhi nga magpapailubon ta sa atong kinabuhi. Ug karon arita sa tithes and offering. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ta ang Dios, muhatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ta ang Dios, muhatag kaniya sa maligbayong kasing-kasing. Hallelujah. At arita sa pagpamarog atong isa tungtong kamot. Salamat Ginoo Lord God sa imong pagkamaayo Lord God sa matag usa nga kinabuhi nga niambit sa higugmaong halad mo ang salipaanong bahin Lord God. Yes, Oh Father God, ikaw makabless kanila Lord God sa ilang paghatag niya ni Lord God na ikaw makadugang nila og mga blessings sa ilang source ani Lord God para diha kanimo og kini para gamiton sa kalambuan sa imong balayan ug paanan Lord God. Yes, Lord. Kini lamang Lord God, di aplang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. At ta sa mga pagpahibalo, mga kaigsuonan, ang presider kay maora gihapon si Gaw Albert kay chat sila nga wala sila katungas kay daghang mga kanang ga-order nila nga ice cream yummy. Sa sunod ato na to silang makauban. So nagtanaw sad sila sa live karon. Siya ang mo presider karong umaabot Domingo si Brad Albert. Ya ang mo scripture reading kay si Daiden. Unya ang mo testimony kay si Brad Julius. Imuang panahon gaw. Unya ang mo special number kay ang Tamayos family. Unya sa gihapon aduna gihapon may klase sa mga bata matag alas 2 sa Sabado.
Unya, dagan-daga mag-invite pero mura pa man sila mohadlok ang uban. So, paday na lang gyapon nato silang iampo nga wala man joy laing kanang gitudlo which is ang pulong ramang gyud sa Ginoo. So, i-pray lang gyud nato sila pod unya. Kuan ang mga pagpahibalo uban akong ihatag ni Pastor Gideon. Salamat kayo no sa mga pahibalo o dugang pahibalo karong pizza 25. Dili na to kalimtan karon ng dili pa karong Sabado ha. Kay karong Sabado ha 18 man. Karong 25 i-arrange ra ninyo ang inyong kanang trabahoon sa inyong kanang adlaw-adlaw nga trabahoon sa inyong balay. Like example sa inyong mga binuhi, inyong lang daan nga isa ta mo ari kanang kuan kanang okay na inyong mga hayupan. Okay na tanan. Karong pizza 25, ari ra ta diri mag kuan kanang maniud to. Unya magdad-anay ra siguro og may maayo karong 25 naay magputo. Kay katong ako ang balanghoy didto putuhonon naman ya sayang kuno tog dili to anihon. Kay makahoy kuno to. So naay magputuhay. Naapoy magbugwalay dire karong 25. Ari tatanan? Ha, ari tatanan? Hinay man, ari tatanan? Wa pagyapon. So ari ra tatanan karong 25. Unya dugang pahibalo karong nga simnahon na ako na ni siyang matauran ribete kani bisboard. Ya maabotong ako ang gipapalit ni Gaw Albert nga kuan tox og kanang screw. Maro mo tayo akong gamiton diri sa kilid. Unya padayon nagyapon ta nga nag skin coat ibin sa gawas kay napa may skin coat mo na ako ang gi kuan pero ang lay gyud siya. Ang lay sa iha plus kay magsaka ka naog manggugo saka naog kay taas og ubos man akong skin coatan. Unya kanang karon lang siguro dili na to kalimtan karong bulana 25 di na to na kalimtan. I-arrange ra gyud na ninyo amo na ato ang tagbo dire. Ug mao na akong pahibalo sa ato ang panimbahon karon. Napay laing pahibalo? Ala na? Kisay nag-birthday rong bulana? Wala? Kay muadto ko. Sige. After sa taga-bulan, katapusang Domingo sa matag-bulan, ayaw mo kalimot, matag katapusang bulan, katong mag-birthday anang bulana atong ampuan. No, atong ampuan. So akong gihangyo ang matag-usa sa pagpanindog. O niya, ipangumusta di ko ni Sister Prima. Sa Prima to? Ipangumusta na. Ipangumusta. Sige, pangumustahon na to Sister Prima. O niya, dili na to kalimtan ang pagdinasigay. O niya, pagpadayon sa pag-imbitar sa itong mga kaigsunan para padayon silang makakaton sa pulong sa Ginoo. Ampo ta, itong ibayaw itong mga kamot. Amahan na mo nga Diyos sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa mga pulong mensahe nga mo karong nasabtan, mga mensahe diin among nadunggan, nakatunan kung unsay angay namong buhaton sa umalabot pang mga panghitabo sa among pagpuyos kalibutan. Dunay mga linog karon nga amo ang nadunggan, apan doon na pa'y mga linog kani adto nga mas grabe pa niini. Apan nagingon ka nga dunay mga linog o Diyos sa tanang dapit ilhanan nga sa imuhang pagbalik. Busa Amahan, salamat o Diyos sa imong mga pulog mga mensahe, diin kami imong gilig-on ug imo kami gitagag paglaom nga sa panahon nga dunay mga katalangman dili kami malisang, dili kami mahadlok tungod kay naa ka kanunay nagsaad kanamo nga ikaw ang Dios
mulikay ka namo sa kamatayon. Mulikay, ilikay me, O Dios, nimo sa kamatayon, Amahan, o sa bisan unsang katalagman. Salamat, O Dios, nga bisan pa sa kumakigsunan nga nakakaroon sa nagkalain nga mga lugar, imo usab silang i-bless, imo silang gilig-on, og imo silang gidasig, og imo kami gitagaag paglaom bus sa Amahan. Masaligon kami nga sa tibok simana nga imong gidugang kanamo, imo kaming umbanan bantayan. Among gipangayo kanimo nga imo usab nga bantayan ang mga kabataan nga manungha, mag-eskwela, O Dios, bisan pa katong mo appeal sa ilang sports. Lord, I declare nga ikaw, O Dios, magabanalangin, magabantay, magapanalipod, ilagi kami sa mga disgrasya. Among isalig ug itugyan diha kanimo ang among kinabuhi, gikan sa mga kabataan, kabatanunan, kanamong mga hamtong sa matag Pinoy-anan nga niya karon, O Dios, og minduyog sa among pagsimba kanimo, we declare nga ang imong gahom manalipod og magpanalangin sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Amo kang daygon pasalamatan, pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan ug sa pakighiusa sa Balang Espiritu sugod karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan uban ni kami. Salamat usab sa nimo nga pan nga mo usab karong ambitan. Ikaw Dios magabless, maghatag kusog kalig-on sa tanan mo ambit niini ug magabalos ka sa tanan nga nagpaambit niini kanamo. We declare blessing in Jesus name. Amen. Okay, amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay. O niya ang sa worship team, kano sa ta mag-practice Japon dongji? Sabados gabi eh? Sige, sige. God bless, God bless. Ang Diyos pa tayo magapanalangin. Happy Sunday, blessed Sunday. Bye-bye. Bye-bye.